Mayong adlaw kaninyo nga tanan akong mga kaigsuonan diha. Sabi na katong tanaw ani ang programa kabahin sa Katilingban kining inyong tigalagad nga si Rick o Ikong Rosales. Atong iskutan karon ang kabahin sa atong mga kinaiya. Numero uno ani kani atong garbo mga kaigsuonan ko. Ano nang ikitay garbo maski kinsa maski kamay na butang lang na sabdan ta balik kita masuko. Usahay, inirabang ato ang kinaiya usahay na sa kung saan di gin magpalupig. Ya, na ay mga batasan gin na to na malabuan ng tagamay sa itong isig kataw para na to na mura na tag nawadaan o tibuok na milyoni sa itong kinabuhit. Pero tuloy, tinuod na mga kaigsunan ko, mga kaigalaan ko. Na kanyang mga butanga sa tao diligod mo labi na gayon na katong naas mga taas na mga dapit, katong mga nahuna nila na taas na kayo ilang kaugalingon, nalimot sila na atong kinabuhi kadiyot ra, inuwaman ra. Unya, inirabang usahay na sobra-sobra na, dili na takibaw na itada ay kuwan unsay mga dagas adlaw, galit na takwaan sa itong kinabuhi, dili lang makapangandam. Unya, aning nasobra-sobra sa ay malimot na ka, wala ka kay Bao na naday Ginoo dahil na mas labaw pa niyo. Yun niya, abot ng panahon, na binaging tanak ay sakit, diya na kami numdom na unsa dahil na ibuhat niyo sa imong toglingon na nandusad sa uban, labi na nakapasakit ka sa imong isigataw, nahatag ka mga butang na nakahiupos sa imong isigataw. Yun niya, kaning usahay, di ka kay Bao makapangayong pasaylo, ito ang si imong garbo, na nagtuos kaya sa mong kagulingo na makaayo na nimo. Tumabot yung panahon na paninglan ka tanas Ginoo. Ya, kanara pang inigmo na nimo sakit no. Maglibog na ka kung sa imong baton, ya. Kanara pang tambal, kadiyot ra kaya na. Pero, iguran mo hubay yung kadiyot. Ya, samot yung ngayo yung sakit kay sigag dapat sa tambal. Ya, huwag ka kaibaw na usas sa day na pinaka-importante yung tambal din sa itong kinabuhi ka ng pagpaubos yun. Pagpangay ko sa ilo sa itong isigataw. Labaw na ganyan ito sa ito ang kaitasan. Nga, yan na, hindi mo nang buhat po sa di pa malukay, siguro po, mapasaylo ka sa itong Ginoo or mapasaylo ka sa itong isigataw. Di at siguro napita na anang imuha mga gipamati, siguro mahupay sa magandaan yung mong kagulingon. Nga, mananatog yung pabungan atong kinabuhi, maski kung sa paydagan, inoor kinagibaw na ito, kung saya ito ang kapainan. So, ang atog yun, inang lang yun na, kaning atong gato, usahay, atong iba ni Pananda. Yung may bawas itong pailaw sa pasinsag yung maayos sa itong isang tao. Yung kaning usahay, mga hayos sa tas Ginoo, labi na ang iyong kadugay niya, bagyot, kung sa. Yung mabot ang punto, murag ka, mawasag ka. So, maulagi, imo ginahunan ang kadaghan. Ang tanan butang mo abot din sa kong oras, sa kong panahon. Niya, kanarumang Ginoo, sa garan yun, ana-ana siya mo, tabang ni mo. Kung kanang upson kumayog, asa kakutuban, ang imong kaglingon na kanang naadi kay pagpati niya, kanang tinudan na ito ka. Niya, mo abot na ngayon kayo na murag aksyon na kaglihay sa ato pa. Murag tapo kayo ba? Tinood man na. Usay, nana, masagot, di nana, kumalikay yan. Pero ano na ang ginatos kadagana ang kaning tanan, sige lang itag pangayos Ginoo niya. Ang Ginoo, wabay nga ang Ginoo na nipalibad yung rumsa. Igoran ang blantaw na to sa itong kagulingon, sa itong kinabuhi, diris kalimutan. Pero ang importante lagi yun, na kinang ato ang kagulingon, ato sa nagtagaan ng tayo ng Ginoo, maampos kita niya sa taro. Yung niya, atong kinaya, iba-iba na sa mga dili maayo na itong kinaya. Labi na ginagin na. So, maon katukat mga kaigsunan ko kay Kala. Karong hapon na mawarang ito kong topic na mahatag niyo kaninyong tanan. Huwag na ako mga pangutana. Doon ako yung mga tupag ni Ana. Palihog lang kong putang niya sa akong misis kaya ko lang ang tumagod. So, dagang salamat. Huwag may hapon kaninyo. God bless niyo tanan mga kagalaan ko, mga kaigsunan.